Andam na nga mo serbisyo sa katawhan sa Davao Oriental ang bago ug improve nga Provincial Governor's Office Social Services Unit alang sa mga nanginhanglan ug medical ug financial assistance. Niadtong Lunes, Setyembre 18 ning tuiga, formal nang giablihan ang opisina nga nahimutang sa Old Mansion sa Provincial Capitol. Gipanguluhan ni Governor Niño Sotiro Uy ang opening niini. Gilusad kini usa ka tuig na ang milabay ubos administrasyon ni kanhi Governor Corazon Malanyaon ug karon gipadayon sa administrasyon ni Governor Uy. Ang Provincial Governor's Office Social Services Unit tubag sa pasalig sa provincial government sa mas maayong pagserbisyo sa katawhan. Dunay dakong papel ang opisina sa paghatag og medical ug financial assistance ngadto sa mga nanginahanglan niini. Pagsiguro nga ang mga residente nga naglisod makadawat og saktong suporta gikan sa gobyerno. Tinguha sa provincial nga gobyerno nga matubag ang medical ug financial nga panginahanglan sa katawhan. Ang Social Services Unit makabenepisyo sa libuan ka mga residente pinaagi sa pagtanyag kanila og access sa emergency medical care ug financial nga tabang sa panahon sa ilang panginahanglan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.